Mga kagugma, aduna na sad kita itagaag pagtagano sa kabidyo nga namirada na sad. Gibirahan na nga tong simbahan. Ako'y nakita nga video mga higala sa Facebook usa ka babae nga naga-discuss mahitungod na sa mga palatandaan ng isang iglesia totoo atag ng ating Panginoong Hesukristo. So iyang nahisgutan mga kaigsunan ko nga mao daw ang Roman Catholic Church kay naay descriptive word mga higala nga Holy Roman Catholic Church. So mao daw na ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tanong ko sa iyo kapatid, kung ang Roman Catholic Church holy pa, ngano nga nakaihi-ihi naman lang mo uminom sa mga ilimnong makahubog? In short, nganong mga palahubog man mo? Kung holy pa ang Roman Catholic Church, nganong ang inyohang mga baba moro magtambutso sa makina nga diesel, aso-aso ra man na sa inyohang mga sigarilyo? Kung holy pa ang Roman Catholic Church, nganong mga bisyoso man mo? Nganong aktibo man mo sa kalibutanong mga butang, mga kahilayan? Nganong wala man gibawal mga higala sa inyong mga kaparian? Ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, holy gyud na siya mga kaigsunan. Kana nga holiness dili lamang sa pangalan kundi sa pagkinabuhi gayud. Sila imo makit-an nga mga balaan, walay mga bisyo, walay kahilayan. Ginalikayan nila ang mga butang supak sa kabubuton sa Ginoo, labi na gayud ang pagbuhat og sala. So, matod pa niya mga igsoon, ang tanong ko sa iyo kapatid, ngano man na iyong mga membro nga nakaihi-ihi naman uminom sa ilimnong makahubog? Napay ba nga murag tambutso sa diesel nga sakyanan nga gaso-aso. Matod pa niya napay aktibo kay sa mga bisyo, mga kining kahilayan. Daghan pa kay panglitok mga igsoon, ano mo lagi na badlunga sa iyong pare. Kasi wala badlunga. Grabe, wa siguro katambo bisa manggod mo nang wa kay balo ana. Pwede nang badlunga na igsoon. Pero dili na siya makapawala sa kahuli sa simbahan nga gitukod sa tong Ginoo. Dili ka makakonklusyon nga dili na mao gitukod sa tong Ginoo tungod na imong gipanglitok. Ngano man? Tungod kay si Kristo sa 12 pa lang ang iyang mga tinun-an, 12 pa lang ka apostoles, dunay usa nga ni Judas nitulibagbag gibaligya sa Ginoong Hesukristo. Grabe ka dautan. Ang pangutana, nawala ba ang pagkahuli sa simbahan nga gitukod tungod sa usa ka miyembro nga dautan? Wala. So dili mo sakar ang imong konklusyon. Ya karon nga panahon, pila naman ka 12. Kung ay mo nang iresyo sa 12 dunay usa. Daghan na kaing 12 karon nga panahon 2025 na gud. Subot na pasabot kay daghan na kaing membro, daghan na sad kayo ang dautan. Pero dili na makapawala sa pagkatinuod sa tong simbahan nga gitukod sa tong Ginoo. Mayo nimong timan-an nga sa San Mateo 9:13 si Kristo mianhi alang sa mga dautan. Sumo na iyang tuyo. Unya kay ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo maini gyud nimong timan-an ni sulod sa imong alimpatakan. Nga sa Kolosas 1:18 si Kristo mang-ulo sa lawas nga mao ang iglesia nga iyang gitukod. Therefore kay siya ang ulo, balaan man, santos man siya, ang iyang lawas santos pud kay iya man ang lawas. Muna nga nag-aghat siya sa iyang katawhan nga magbalaan pud. Kaya nga simbahan balaan ba? So ang membro ini dapat magbalaan sad. Muna nga siya 1:16 pag santos kamo kay ako santos. Oh. Muna igsong pinangga. Nya giunsa man ni Ginoong Hesukristo paghulagway sa simbahan nga iyang gitukod. Mao ni na San Mateo 13:37-40 nga matud pa niya, ang gingharian sa langit sama sa umah nga gitamnan sa mayong binhi. Apan sa pagtubo niini dunay mga sagbot na ni uban pagtubo mga bunglayon. Sige hulagway niya nga ang iya ding gingharian sa langit nga dunay maayo, duna poy dautan. Kanang gingharian sa langit nga iyang gihulagway, giatiman na ni San Pedro Apostol, ningon pa ni Ginoong Hesukristo, San Pedro Apostol ba iyang gingnan nga ihatag ko nimo kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong itugod sa ito itugod sa langit. So ang gingharian sa langit nga gihulagway sa Ginoo nga dunay maayo, dunay dautan, giatiman ni San Pedro Apostol. So therefore ang iglesia di ay ang katawhan day sa Dios dunay maayo, dunay dautan. Karon kay kamo puros naman mo maayo, matud pa ninyo mga buutan na kay imong tanan, wala gyud dautan ninyo diha sa imong sinultihan, gabi ka kabuutan. Oh, so dili na mo ang gitukod sa tong Ginoo kay puros mo buutan. Nya gihulagway sa tong Ginoo nga ang iglesia dunay maayo, dunay dautan. Muna nga ang Katoliko daghan jud kayong buutan.
Kung muadto kag simbahan sayo sa buntag ay sus daghan kay mga diboto nagsimba na. Pero ang imong gitanaw katuro man yung mga dautan, wani mo tanaw ang mga buutan. Daghan na kay mga santos sa simbahan Katoliko. Muna nga kamo nagpatuo man mong buutan ng kay mo. So kamo day ang gisaway ni Ginoong Kristo. Naa sa Lucas 16:15 nga matud sa pa sa atong Ginoong Kristo, kamu nagpakamatarong mo atubangan sa katawhan sa Dios, pero ang Dios nasayod sa inyong kasing-kasing. Kangilaran mo atubangan sa Dios. Oh, kamu man pirmi man mo magpakamatarong. Unya, ang Dios nasayod sa inyong kasing-kasing. Nya napay laing nasayod. Inyong silingan. Pangutana daw inyong silingan ug butan makay ka. Nakailam na sa imo. Pangutana suway pangutana dito. Nga silingan butan na kay ko. So mo na igsoong pinangga. Unya, butan na kay kasangatanan. Butan din nang naka nang magsigig panaway wala aing video sigig pangatake. Butan din na. Napay ba nga tututut. Mura bitaw agyanan sa itlog sa himungaan. O kabalo na kaunsa na. So mo na atong komentaryo sa imuhang akusasyon sa simbahan Katoliko.